Kitang tanan gipakamatyan ni Kristo. Kitang tanan gibanhaw na uban ni Kristo. Nag-ingon diya sa Colosas 3 versikulo 1. Busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atoa sa langit. Ang dapit diin naglingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Mao na mga igsuon, kay gibanhaw naman kita uban ni Kristo, kay gipakamatya naman kita ni Kristo, kay giluwas naman kita ni Kristo, pinaagi sa pagpadala sa Dios dinhi sa kalibutan sa iyang anak, o pinaagi ni anak kitang tanan naluwas o kitang tanan nabanhaw, ato gayong tinguhaon sa kanunay ang mga butang nga langiton, ug dili ang mga butang nga kalibutanon. Tungod kay naglingkod naman si Kristo sa tuo nga trono sa Dios, gusto ni Kristo nga magkinabuhi kita nga matarong niini nga kalibutan aron inig-abot sa panahon makigkauban kita kaniya. Nag-ingon diya sa Colosas 3 versikulo 2, isentro ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga langitnon, dili sa mga butang nga kalibutanon. Mao na igsuon, nining pasto karon, kung wala man kay na-receive gikan sa imong isig ka tawo, ayaw ka gool niya na igsuon, kung dili isintro ang imong nahuna ngadto sa mga butang nga langitnon. Tungod kay ang mga butang nga langitnon, mao gayud kana ang makapahimuot sa Dios. Mao gayud kana ang makapahimuot ni Kristo. Dili ang mga butang sa kalibutan. Tungod kay ang mga butang sa kalibutan, temporaryo lang kana sa atong kinabuhi. Apan ang butang nga langitnon, bulungtad kana hangtod sa kahangturan. Tungod kay mao kanay kabubuton sa Dios. Mao kanay gusto sa Dios nga atong buhaton. Mao kanay gusto sa Dios nga mo'y atong ikinabuhi. Mao kanay gusto sa Dios nga maghari sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, sa atong tibuok kalag, sa atong tibuok kaugalingon. Mao kanay gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi. Maong sugod karon igsoon, ato gayong paninguhaon sa kanunay ang mga butang nga langitnon, dili ang butang nga kalibutanon. Tungod kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Amen. God bless sa tanan.